Nahatagan og libreng gasolina ang mga amahan nga delivery og habal-habal drivers gikan sa mga content creator sa pakig-alayod usab sa usa ka small-time gasoline station sa Dakbayan sa Subo. Ano ang report ni Alan Domingo. Nagtapok kini mga riders nga nagpaabot nga makadimdim ang ilang mga motorsiklo sa mahalon nga gasolina. Nakakukaroon diri sa usa ka gasoline station sa North Reclamation Area sa Cebu City. Din makita nato sa ako ang luyo ang mga riders nga nagpaabot sa ilahang free gasoline. Kabahin lang ni sila sa maabot usa ka libo ka mga riders ang makapahimos sa libreng gasolina alang kanila. Ang nagpasiugdan nini ang content creator nga si Joseph Sabilio ug ang iyang mga kauban nga nagpakabana sa kahimtang karon sa mga riders. Ang mga amahan nga nagpingit sa kalisod tungod sa mahal nga presyo sa lana. Pasalamat usab kini sa kalampusan sa short film nga gimugna niya nga nagtagik sa kinabuhi sa mga kabos nga napiktuhan sa krisis sa gasolina. We uploaded a short film na we didn't expect nga inani ka grabe og kanang views no og impact sa mga tao. So we wanted to help them in this way. Tungod kay doon na pa'y mga niapas nga mga riders nga wa maapil sa 2,000 liters nga gihatag nila ang content creator nga si Al Moralde kinsa kas usab sa short film ang mipaambit usab og gahin aron makatabang sa mga riders. Timely man po ang mga content good nga about pagsaka sa presyo sa gasolina. So okay ra tong mga arangan o kaimtang kay di kayo maapektuhan pero ang kaning ato ang mga riders yun looy ba. Katambayayong nilang small-time independent gasoline station nga mipaambit og 1,300 liters sa gasolina nga libre ngadto sa mga riders. Gipadayag nila nga bisan og apektado ang ilang panginabuhian sanglit independent fuel supplier sila nga mas gipili nila nga makatabang nining panahon nga gikinahanglan. Calling out sa tanang tawo nga able, 'di ba? So especially karon nga kinahanglan jud og tabang sa ato ang mga less fortunate karong panahon. Gihangob sa mga riders ang tabang nga ilang nadawat samtang nagpaabot pa sila sa ayuda gikan sa kagamhanan. Ang nga mo lang yung ungo nga paubsan ang gasolina dili kay mo rollback og 4, musaka tag 30 20. Luoy kay mi ani mga balabal rider. So karong adlaw makapalit mig sudan og bugas para sa pamilya. Di na mahilabtan para gasolina kay tungod ni Joseph Sabilio na tagaan mi. Dakong salamat. Kauban si Philip Patricio og Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.